Musta mga besdak, yaw-yaw na sad. Siguro anam-anam na jud ni kamahal ang mga tambal ni Osmeña siguro kay apil ang Mactan Cebu Airport, ibaligya man sad. Nako ni proposal si tagiya sa SMCC, si ambot insik. Basta nako ni proposal nga ganahan siya mo palit atong 300 hectare nga kuan space sa airport. Kanya si Osmeña ganahan niya ibalhin ang airport ngadto sa Cordova. Kanya gamiton niya ang kwarta sa sale para magtukod og bagong airport. Una, walay problema ang Mactan Cebu Airport. Dili siya kuan dili siya overcapacity, dili siya insufficient, tarong rigid siya para sa current traffic nga nag-abot diha sa Cebu karon, unless kung ganahan sila nga more international flights mo arrive directly diha sa Cebu instead of moagi pa nga tos Maynila nga walay ayo ilang airport, 700 pa ilang sa to ilang airport terminal fee, may airport terminal fee sa gamit sa atong tax. Pero mauna kung ganahan sila nga mo direct na lang dito Cebu, ang kinahanglan mo ato sa Cebu nga mga tourists ba or citizens, then that would be a good case to improve the current airport. Kung suggestion is to expand the runway. But as for the terminal itself, it is sufficient for its current needs. And if they want to improve upon it, it has enough room na pay daghan yuta nga maka-expand sila anang terminal. Ang kaso kuno nganong dili na nila buhaton, instead kay tungod mag-utang na sad sila nga to sa World Bank. Of course mag-utang na sad na sila pirmi because di man sila kibaw kung saon paghimo og income, kay ang ilang hibaw-an kasagaran ining mga politicians is pangawat og panigurado og ila. So dili sila kibawon saon pag run a proper system to generate income and to increase commerce para sa syudad. Second, ang proposed location ni Osmeña nga to sa tumoy sa kuan sa Mactan Island nga reclaimed sa Cordova, layo ra kaayo compared sa asa ng location karon sa airport. At least kanang airport karon duol ra kaayo sa bag-o nga bridge nga gitukod, pero katong ilang proposed nga new location layo pa. Unya ang the nearest bridge sa katong nga location is ang karaan nga Mactan Bridge, katong Osmeña Bridge nga karaan nga in town tulen paghihapon pirmi na siya maklag. Ambot nganong wala pa na nila gi-improve, nganong wala pa nila gitukuran og bag-o nga ang Pikas side, ang sa Cebu nga side 4-lane highway na. Ang Pikas side nga side 4-lane highway sad nga to sa Mactan, pero ang bridge in town 2-lane ra gihapon, ma-bottleneck ang mga commuters. Unsa naman sila maglisod na sila abot nga to sa airport. Ang karsada padung pa jud sa airport dili pa jud improve, or padung sa proposed airport wala pa jud na improve. So mas dako na nga project kinahanglan buhaton kaysa i-expand na lang daan ang current nga Mactan Cebu Airport. So abot ining Osmeña sa nakanay medications nga iyang gipang take diha nga kinahanglan nga baligya pa siya airport, karon sa nang kay nasudyang unahuna tungod sa inyong medication nga gipang take. Alright, mara na akong yayo para karon. Till next time.